Nasikop sa mga otoridad ang upat ka mananagat human kini maaktuhan nga nagabiyahe og mga iligal nga pinutol nga kahoy sa kayang ilahang lansya padulong Barangay Kalumpang Jensan kaganinang kadlawon. Mukabat sa kapin 126 kalibo ka pesos nga kantidad sa mga premium species nga mga kahoy ang nakuha gikan sa lansya sa mga sinakpan. Ibrigado mo, Joe Pula. Upat ka mga mananagat ang nasikop sa pinag-iusang operasyon sa Philippine Coast Guard, PNP Maritime Group o DNR Senro batok illegal logging kaganinang kaadlawon sa baybayon sa Sarangani nga bahin sa Barangay Bawing Jensan. Nailhan ang mga dinakpan nga silang Jul Muhammad Saidin, 40 anyos, Suwaid Eba, 52 anyos, Miad Toto, 36 anyos o Kinkin Abing, 20 anyos, puros mga taga-Malapatan, Sarangani Province. Wala yun, sir, kay kami mananagat man gud mi kay igura mi gi pick up nila gibayaran among bangka ang amo lang karga by bulpit yung bayad sa amin, sir, 5 pesos. Sigun ni Saidin, ihatod lamang unta nila ang mga pinutol nga mga kahoy sa usa ka ginailang Joel nga taga Barangay Kalumpang. Apan sadyang sila ang naharang sa mga otoridad dili na matud pa makontak ang naasoy nga Joel. Nakuha sa mga otoridad ang 1,685.36 board feet ng mga iligal nga pinutol nga white o red lawaan o lumbayaw nga kahoy. Sigun sa otoridad, puros kini mga premium species nga mga kahoy o ginadiligayon ng pagpamutol ni iniilawom sa balaod. Actually, sir, we have coordination with the Coast Guard and then nagtatanungan po kami na kung dito ano yung mga merong illegal ba rito. And then we monitored some movement dito po sa may bandang Maasim. Nabigay din ng kapwa natin mga kapulisan, ibang unit po ng Pro 12. At may dinadala silang mga kahoy sa dagat. So, yun po, minumonitor namin, constant po aming seaborne patrol and yesterday, last night, at na mataan po ng tropa natin kasama ang Coast Guard dito po sa area ng bandang seaport na po. At yan, na-arresto po natin yung 4 na may dala ng almost more than 1,000 na board pit ng 3 types of hardwood. Kasama po natin dito ang Senro, Penro, kasama po namin si Ma'am Joy and the Coast Guard. Kasama po natin sa pag-implement nitong successful operations po natin kaninang madaling araw. Mukabat nga to sa 126,402 pesos ang kantidad sa mga pinutol nga kahoy. Ana-ana sa kustodiya sa PNP Maritime Group 12 ang mga pinutol nga kahoy ug ang lansya, samtang ana-ana sa kustodiya sa Philippine Coast Guard Jensan ang upat ka mga dinakpan ug mag-atubang sila sa kasong may kalapasan sa PD705 kon illegal nga pagpamutol sa mga protektadong punuan. Joe Pula, Brigada News. Mga kabrigada, atong tinuon ang unsa ka importante ang gipatuman nga implementasyon sa pagsuot og helmet. Kinigibot sab sa Department of the Interior and Local Government kun DILG ang istriktong implementasyon sa balaod may kalabutan sa pagsuot og helmet sa mga motorista og angkas niini base sa Republic Act 10054 isip proteksyon samtang gamaneho. Gimanduan usab sa DILG ang mga lokal nga opisyal ingon man mga barangay official sa pagpatuman sa balaod sa ilang mga lugar. Tumong niini nga masigurong anaa sa luwas ang mga motorista og kinahanglang standard protective helmet ang gamiton sa pagmotorsiklo. Ang standard protective helmet kinahanglang adunay specification nga gitakda sa Department of Trade and Industry kun DTI. Kini si CJ Sering og balik kaninyo Attorney Khan og Brigada Deal. Daghang salamat Brigada CJ Sering. At tangi 2,607 gikan sa 2,666 ka mga healthcare workers sa Jensan na bakunahan na sa second dose sa Sinovac. Pinakaulahing batch sa Sinovac vaccine gigahin para sa senior citizen. Og 967
beneficiary sa South Cotabato na kadawat og Certificate of Land Ownership Award sa DAR. Ang mga detalye at ang isang pagbalik sa Ronda, Brigada! Live sa linya sa telepono ang hepe sa Police Station 4 kung saan Isidro Police Station may kalabutan sa paguhay nga pagpamusil nga natigayon sa barangay San Isidro. Mayang hapon kanimo Police Major Brent Ayan Salazar. Yes sir, good evening. Una sa tarang sir, unsang orasa natigayon kanimo nga pagpamusil ug asa dapita kini na itabo? Nahitabo siya mga around 4:30 sa hapon along Nunez Street siya kung nahanda siya damat sa airport. Uga kinsa kini nga biktima sir? So ang biktim nato is kaning si Ibrahim sa Biwang. So kaning ato ang biktim former municipal councilor sa Malimbang. Kauban niya yung kawagatid na who is a incumbent na barangay kapitan Abon. So, katong iyang kauban sir na-appeal ba kaigo o na? Wala sir, wala. Fortunately, wala na ito. So according sa wife, they were about to go home na when nagpuntang sa dira sa mga Nunez Street, mupalit daw sila o Balimak. Then all of a sudden, two motorcycle riding suspects and that park sa electric vehicle, then instantly deposil ang victim. Then initially, sir, na, apa? Yes, sir. Initially, sir, any possible motive? Ano nga mga pagpamusil? So as of now, it's too early to say na kanang sir, so ang iyahang wife man po, sige paghila ka ron, hindi pa karong storya. But we are hoping na pero mapunta kung mag-table-table na wife, makuha na itong information kung kinsa ba yung mga posible na naikalago siya o na ito yung mga na-receive na recent test sa pinabuhin sa autopsy. Kumusta ang medical bulletin, sir? Nini nga maong nga ipusil? Sir? Kumusta ang medical bulletin ini? Kumusta ang iyong kahimtang? So far, sir, napapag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 p
survive niya wounds na na-receive niya. But kanina, atong nakita wounds na iyang na-receive kay Awas. Oga unsay gigamit nga pusil nining mao nga hitabo, sir? As of now, ongoing collection sa ato topo crime scene ato natutor sa kung mga evidence lahang makakasin. Lastly, any message sa public, sir? May kalabutan na ni? Mauikap apang sa isa may mga institution regarding sa mga tawanan na import at port atong tanawon port since paduol na po ang election kita incident ay considered port na nasa victim o ang pamilya. Although we are not saying na all of you na tomorrow let us wait pa atong awon kung sa'y dagat sa gasto. Of course, with the help sa... Apo. On that note, Police Major Brent Ayan Salazar. Salamat sa iyong panahon, sir. Ana-ana sa 97.607% o 2,000
607 ka mga healthcare workers ang nabakunahan og second dose sa Sinovac vaccine. Para sa ubang detalye, ibrigada mo, Kent Abrigana. Nahumananing miaging Sabado ang first week sa vaccination para sa second dose sa Sinovac vaccine. Sigun sa kinaulahing datos sa City Health Office, anaana sa 97.79% o 2,607 sulod sa total nga 2,666 kamang healthcare workers ang nabakunahan na og second dose sa Sinovac vaccine sa Jensan. Maukini ang Priority A1.1 nga anaa sa unom ka mga COVID-19 referral hospital sa Dakbayan. Nag-start tayo bakuna. For the remaining priority group A1 to A7, ngayong April 12 to 17. Una nasab nga gibutyag sa City Health Office nga subay sa pagumpisa sa Ramadan, misugod nasab karong semana ang pagbakuna sa atong mga igsoong Muslim sa Dakbayan. Willing naman po sila mabakunahan April 12 onwards kahit pagdapo na sa Ramadan phase na tayo. So most likely, same din po na schedule ang para sa ating mga 48 pilgrims. Dugang pa sa City Health Office, nagapadayon gihapon ang pagbakuna og first dose sa Sinovac vaccine para sa mga nagpabilin pang mga healthcare worker. Magapadayon ang vaccination karong semanaha para sa uban pang mga healthcare worker sa Dakbayan. Wala usab giasoy nga nakasinati og severe negative adverse event ang City Health Office sa mga natagaan og Sinovac vaccine. Kagabi ini pagawas og pamahayag ang alkalde sa Dakbayan bahin sa bagong bahad sa COVID-19. Giawhag niini ang mga taga-Jensan nga tumanon gayud ang ginaimplementar nga minimum health protocol arong manikayan ang padayon niya pagganat sa virus. Para sa tanang katawhan sa General Santos, atong napanatud-an nga kaya ang tanang kalisod nga nadala aning global pandemic sa tuha kung kita sama-sama. Atong napamatud-an nga samtang nagulat ta sa baksin o tambal, walay laing solusyon kundili ang atong pagtinabangay. Kent Abrigana, Brigada News. Aduna na sa bagong batch ang niabot na Sinovac vaccine sa Region 12. Sigun sa DOH Center for Health Development 12, anaa kini sa 18,000 vials ang nasangpit nga mga bakuna gigahin para sa senior citizens sa rehiyon. Samtang ginasiguro sab ang pagpahigayon og ibalwasyon sa health status matag senior citizen ay ha sila bakunahan. Ang mga senior nga nahumana, ginaawhag ang uban pa nga magpabakuna og dili angay nakahadlokan.